Gihaturan og serbisyong medikal sa probinsyal nga gobyerno sa Davao del Norte sa pagpanguna ni Governor Edwin Hubahib ang mga persons deprived of liberty kun PDL sa Davao Prison and Penal Farm nga kanhi Davao Penal Colony kun Dapicol. Dala ni Governor Hubahib ang mga doktor ug nurse sa Kapitolyo alang sa gihimong medical outreach sa mga PDL. Gawa sa check-up, dunay gihatag nga hygiene kits. Apil sa nadawat sa mga PDL ang sinako nga bihon, mga similya sa mais ug gulay ug 15 kasako nga fertilizer. Dugang kini sa dulan 2,000 ka mga manok nga unan nang gihatag ni Hubahib isip panginabuhian sa mga PDL ubos gihapon sa Davnor Kaagapay program. Ang pagbisita sa gobernador sa lugar usa sa iyang pamaagi sa pakigduyog sa ika-91st founding anniversary sa Davao Prison and Penal Farm. Mipasalig si Hubahib nga pamaliton sa provincial government ang mga produkto sa mga PDL sama sa mga manok, mais ug gulay bisan ng ilang mga hinimong souvenir items aron dunay dugang income ang mga PDL samtang anaa sulod sa pasilidad. Gisusi sab ni Hubahib ang luna kung asa itukod sa probinsya ang alternative learning system kun ALS sulod sa maximum security prison. Gisaysay ni Hubahib nga gusto niyang ipabati sa mga PDL nga kabahin gihapon sila sa probinsyal nga gobyerno bisan pa man nga naa sila sulod sa pasilidad. Tumong sab sa iyang pagbisita nga makita ang sitwasyon sa mga PDL ug mahatag ang angay nga suporta hilabi na sa ilang mga nagunang panginahanglanon. Gikalipay ni Corrections Chief Inspector Divina Camia ang Deputy Superintendent for Administration ang gihatag nga mga serbisyo ug hinabang sa provincial government alang sa mga PDL. Apil sa gipasalamatan sa gobernador si Corrections Senior Inspector Nuni Foro ang Superintendent for Security sa Davao Prison and Penal Farm. Kini ang unang higayon nga nakabisita sulod sa prisuhan ang gobernador sa probinsya sulod sa kapin 20 ka tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!